nga mawadaan sila kay mahawa ang pugo. Anja man ni kuan ug manghawa mi kay ug nay mo sudar di pa jud makadimao kinahanglan ni training pa. Anja bawo po ug naba po'y musukol ug musudar ring dapita nga di man sila mong pagawas. Hi guys, nagluto di kog sudan gamit ag kamyas. Kasi nakasuway daana. Kay nagadyo ko laing mahanaan. Insay di lutuon. Diyan na pa mami dari galunggong. Kanahon ako nga hangbot nga iba or kamyas. Lami man pud ni siya guys. Sa Tagalog pa ni pinangat sa kamyas. Diyan dari po ko nakasundog sa kauban nga kato dehang kauban sa unang nihawa na si Jay tiglutog nga ni dito po ko nakasundog nga ijang kamyasan ang isda. So ako pwedeng sundugon pero kadaghan ako maglutog nga ni guys, mas lami si Jay kaysa suka. Di lagi lalim ni maganahan atagin sa atong sadanan Jay. Pasalamat lang gihapon tas Ginoo kay bisan pag naglibog na itong utok ug sa atong lutuon, pasalamat lang sa gihapon nga na maghihapoy maluto. Pasalamat nga naghihapoy makaon bisag pinubrira. Importante na isod sa atong tijan. So karon haning lutuon. Gang isahog dani sibuyas ra og kamyas jag isda. Isabay nakasuway diha og lutoy ngani. Sa probinsya murag wa naglutos na naig ngani kay wa sila naanad nga maglutog ngani kamyasan. Ja. Dari lagi kay ang daghan nagkamyas res likod. Mga hugra mo nang aron pag naigamit. No ni haraman pong lutuon. Sa buwan na si jag magamay guys kay kanang ang isda tinimplahan na sa asin ganiha og magic sarap. So mora na duga man ang kamyas. A few moments later. Diyo guys, naluto na si Jay. Grabe ginsang humuta. Makagutom. Humot na si Jay guys. Hi guys, good morning. Ayan sa mga yung purma. Ayan sa naman sa purma guys. Kaya kung ano pa ko nakapagluti. Gikan ko sa kwarto ni doktora. Karon day tagsadyo na sa doktora mong mata. Ganihan na unahan pa kong mata niya. Sa mga itong pa ko nakaligo. Nagluto pa ko gamang pamahan. Diya karon din adlaw Martes. Adlaw din sa requisition di sa hospital supplies. Diya karon mag-request ko. Pharmacy department. Diya. Mamahaw sa kudaan sa kumaligo para dire-diretso. Diyan na, naluto ng gahang galunggong nga giluto sa kamyas. Mga doon guys, baka may chemicals. Instead na suka ang gamiton, kanila mang kamyas ang gigamit. Diyan, mamahaw ta ninyo. Mamahaw ta nga, mag-istorya po ko. May tingod siyang kauban ba? Muragi nga rin si Jagabi, nakadungog ko dahil nga rin dya. Basi gi-istorya siya. Dya, wak man nagtinitingad. Hala naman ipasagdan. Tutalo mo ko yung dautan niya dya. Wak si dya nagtinitingad. Wak ko na tagda. Kaya, ang diyang gusto may tabudan na, hindi ko mo tugan.
Diya, kung buhaton nga. Kuan po ko, lakaw ko na ko po ko, magbasbawas rami. Diya. Ako guys, din na mahimo nga, mulakaw ko gladyo. Diya. Nga na ang sitwasyon, nagkuan ra, nagsibat-sibat, di ko ganahan na kay, kung ano, kuan ko, tsangandan, man-reviews, mahadlok ko, nas gawas pa naman, bisag dara, gilis gawin ra. Naro ko'y paliton, kulbaan na magaling ko. Ang tanang kahang. Malakaw ko, dyan masakay ko. Jeep, gahaman dapit ang atuon, ladyo kadyo. Hindi na kaya, kay mahadlok ko. Siya siguro kaya ni Jack, kay siya isig ka, o siya kahadlok. Ako din na namahimo. Nalingin si Jack. Diyan gusto may tabo, magbas-bawas kami. Hindi na namahimo na ako. Hindi akong subukan na pagatuon ko sa ligsukon. Hindi ako ni bahala. Nalingan dyan ko nga bahala diha. Hindi na nabuhaton. Daming si dyan na nga di ko dapat mahadlik. Mayo pareha ko ni dyan. Bawang pamilya mo rag-istorya si dyan. Okay. Nagpanahan, nagbagtok-magtok. Dalain ko kay once ngayon mo kong mutok-mutokan, bahala mga lata, hindi ko mo ano sung taga las nga higayon, des niya agi hindi mo ko niya nga las na naman yung higayon, dahil mo pang batang ito mga dinal mo ko pa sa iludaan kay ano di ka nutungan. Hindi mo mang gapo, ba't mo? Muna. Ito guys, nagalis ako kay Juan. Ito na. Brands na niyang pamahaw. Alas. Sunsin na. A few moments later. Hi guys. Nada tayo parcel niya abot gikan sa Lazada. Kanina guys, ada ning order kay Remembrance. Kay na supplier diri nga ni hatag na mo kas namong duha ni Ate Digna. Jagaw may magukong basta-basta lang sildo ha pong kwa alog mga sa insara kay kung sildo ha nang gitigom. Jama na makalugar akong palitog nga ni ug nay mahatag pod nga kanang extra, may mga matag na pinaskuhan, kasgit nga na, hangi palit mo ang Remembrance. Sa mga ni karon nato ning abrihan, tanawon. Bila. Remembrance na sa kuan RC Medical Supplies, kinihatag man tong kasgit. Ano yung gipalit? Hala, aram rin gamaya ra. Hala. Wala gisi di ko kan. Habi kong dako-dako si dyan. Parang ka-cute guys na native. Alibet ang butangaran nagsilpon mo pang ko magawas. Parang ka-cute. Habi dyan kong di nga ni kadakoon. Habi kong dako-dako si dyan. Mani si dyan guys na. Cute. Dyan. Buta na nag-cellphone guys ba? Upuan. Ano siya guys? Cute. Nice siya guys kay ligon. Gawa siya sa kwan guys kanang
Ratan. Arang ka cute guys ay na. Apa ko iligo. Sa ganahan mo order guys, order po mo. Sa Lazada, ha? A few moments later. Hi guys, karon guys, na request ko ilang stock room. Prepare na po kong hospital supplies inja. Para jud ko nagkumpiyansa nagmas jud ko kay ang mga kuanda ni nga na di makalikad dyan na ni mga abog. Inja. Naglikay na laman ta kay basig nga hubako na po tayo inja. Kay maraba niya naghumanahog request. Imbis mo pahuway na ko, na puno ko atakihon. So makaroon guys, daghan ni guys na puno sa kaban pipiran kay sa pharmacy ni. Na dugay ko request kay nagistorya pa misang kauban, hinja. Hindi man ko ganahan nga na ba nga murag kauban misbay, hinja, waiting tingog manon. Nagistorya mi, hasang gistoryahan nga mao na. Nga. Nahimo to na nga na lang kang gisumbong kay di man ka patuo. Hinja. Mao to, ningan siya nga digit kuno siya pwede pugngan. Mao na nang digit siya pwede pugngan kuno. Way kinsang santuhang makapugang niya kay mugawas di kuno siya. Agijahang kanang nay rason nganong di pa kuno tugtan mao nang siya. Mugawas di kuno siya. Nganong ko bahala na mo desisyon among amo ginsa di kay di madin mapapag bisag itugan na ho. Manghapon di mo kuno sa mahadlok. Nga ag ending dani ug di sila tugtan og kasukan siya mahawa siya nga sila doktora mawadaan sila og kauban kay mahawa sa pidig na mahawa man pud ko di mo ko magpabilin na yung problema nila nga di silang pagawas mahawa ang kauban mahawa pud ko sa mao na mahitabo nga manghawa mi daring duha og mana kay kuan man naipit nun mi tungod lamang kay tiguan si doktora di may pagawasan ninja siyempre para namo di man mingog mga kuan mi ako gusto po ko tag makagawas ko kay madto ko sa igsuon sa kay di malagay sila motugot jagang kauban di pud siya mapugngan ingon naman sinadaan nga bahala ko no way makapugang kuno makapugang niya basta magawas di kuno siya kay kuan man amad tuman sa silang ilang simbahan diya mao nang wa pa man po siya sitaha kuno ang gipangutana wa pa di ko siya sitaha kay basin pag anak sa mga amo nahadlok pud mo sita kay basig og sitahon nila in po nagutok ni wanga kay mobirada po na siya diyan na po ni siya katarungan kay dugay ra hapit na duha ka tuig di man jud ni pagawasan diyan ning gamay na magkaso karon jadi gihapon siya mapagawasan diya kuan na fully vaccinated na ko si doktora booster na gali kaming duhan jadi pa jud mo pagawas mao nang ag-anak nahadlok to si nga mo kumpronta dani kaya magipangutan nagikumpronta na wa pa man day kuno so mao to nga mawadaan sila kay mahawa ang pugo so mao to guys mag-request ako bisag sa ning itong istorya taas na daghang kog requestin ron sa ilang hospital supplies inja kuan ni sa pharmacy department inja man ni kuan ug manghawa mi kay ug nay mo sudar di pa jud makadimao kinahanglan ni training pa inja bawo pod ug naba poy mo sukol mo sudar ring dapita nga di man sila mong pagawas good luck na laman inja guys sa ning buhaton inja bye muna for now kay murag daghan ni aning dalion kay arong makapahuway pa ko inja bye bye muna guys. A few moments later. Ko guys mo nang gipak 5 ka carton adag ko inja ta pa to nilalim kitaon kwarta guys laban lang kay pobre man. Inja guys gigutom ko nagluto na lamang kog noodles kay arong madali kay ikapoy ko inja
Ading gidada ris kwarto dara ko ning kaon kay hanggang kauban nagpa-sounds. Na madlok kog daw tagang channel mang ari ko diri hinja. Salamat sa tanan-tanang mga way undang ni suporta na. Nalipay ko sa inyong mga comments nagbasa. Hinja kay bawa na magsikin sa mo. Daghang salamat ninyo. Hinja. Hinatunta nga tagaan mo madyong panglawas diha gili kay mo sa disgrasya. Bye-bye and God bless.